Gipangunayan ni kanhi DNR Secretary ug karon Cebu City Consultant Roy Simanto ang clearing operation sa Dakbayan. Apil sa gisusi ang mga culvert sa Pier 3 aron masuta ang mga nakabara sa agianan sa tubig. Nunot niini sa massive clearing ug dredging operation sa kasapaan subay sa gubat batok sa baha sa Cebu City. Ani ang report. Dala ang heavy equipment girumbo sa Task Force Gubat Batok Baha ang Pier 3 sa Dakbayan, Sugbo. Full force sila nga gipanguluhan ni kanhi Environment Secretary ug karon consultant to the Mayor Roy Simanto. Target sa grupo ang box culvert nga nagsilbing bukana sa Lahog River padung sa dagat. Di na makita ang sapa kay nasakop na kini sa kalsada ug aduna pagyoy konkretong kural nga iya sa Cebu Port Authority. Aron hapsay nga mapahigayon ang clearing operation sa ilawom sa culvert, giguba una ang kural gamit ang backhoe ug payloader. Aduna kini pagtugot sa CPA. Aron mas dali nga ma-penetrate ang kining mga sapa nga na-encroach na sa mga infrastruktura, gikinahanglan pa mo gamit og mga heavy equipment. Nagpakita lang kini sa tinguha sa Dakbayan sa Sugbo nga masulbad yon ang problema sa baha diin usas mga gitumbok nini ang kining pagbara sa agianan sa tubig. Human nakuha ang paril, dinhi na nakita ang sapa. Aron maklaro ang kahimtang sa ilawom, misakay si Simanto sa usa ka amphibian vehicle o gisuong ang sulod sa culvert. Ato aning sudlon ang culvert box diri sa Pier 3. Tanaw nato ang mga nakabara nga mga basura dinhing dapita. Sakay ta aning amphibian nila. Okay, sir. Mamoni ang sa sulod karon diri sa may culvert box. Kung ato makita mga kaigsuunan ang kaning naglaundok nga mga basura nga mao ni usas mga nakabara sa agianan sa tubig na apay mga haligi nga structure. Tungod sa box type culvert nga dunay dagkong mga haligi ug punan pa sa mga basura nga nasangit ug nagtipon og dili na makalusot ang tubig. Nimabaw na usab ang sapa tungod sa lapok hinugdan nga daling musaka ang level sa baha kun mubunok ang uwan. Immediate kasi ngayon yung nakakablock ng water. Yan mga una iniinuunan natin ngayon katulad dito. Maunay rason, maunay nakakos og flooding kay kun mukusog ang bulog sa tubig gikan sa bukid, ining anhi na dinhi mo backflow na ni siya kay di naman kalusot ang mga puno, silted naman kaayo ang ilawom, puno sa basura. Maton ni General Simanto nga sinugdanan pa lang kini sa massive operation nga ilang paghimuon. Siya masaligo niya iyahang mabuhat sa Sugbo. Ang iyahang nabuhat kani adto sa pagsulbad sa problema sa Marikina River, Cagayan River ug sa Boracay. Pito ka mga sapa sa Dakbayan ang puntaryahon nga mahawanan sa Task Force Gubat Batok Baha. Samtang ug maadlaw girak ng himuon International Clean Up Day diin musalmot usab ang Cebu City. Samtang gihangop ni Simanto ang planong pagsangat sa syudad ug rate of kalikasan batok sa mga nakaali sa waterway sa Dakbayan. That is what we are doing in Manila. That is also the same what we are engaging now in Manila. We actually had this battle for Manila Bay. Kauban si Clofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.